Igsoon, mayong adlaw no, mga ka-amazing. Sigun sa kong gisaad ninyo sa katong nagsige pa ko o katong sabi nga mga video na ko nga una nga nagsula-sulda ko bitaw. Nakasaad man ko ninyo nga dili lang kay katulang, nasad mi lingaw-lingaw kanta nya. Kini akong kauban ako ginighangyo mo ni tig-edit sa akong mga kuan, sa akong mga video ba taon man akong dako igog pasalamat niya kay siya gini kuan na encourage nako ba nga mga kuan bitaw kanang sa akong mga ginagabing mabuhat nga para sa pa nga ma-challenge sa tong uban ba nga di na pa sa balay ba maaghat sila pag eskwela sa ABRC na karon na ako kuan nga kanta bahalag iyabag ra bataong kay ko kanang ipag-aghat po sa akong mga kaubanan pa nga kuan nga namoy mga talent diya sama sa mga kanta, mga musahi, mga gitara o ato na ipakita kay para malingnaw ang mga katawhan nga dili makaingon sila ba nga ay tuko ang mga blind wala ray gamit naa di ay so kini kantaha na kuan ni kanang ang palibot aning kantaha murag naghulagway kini sa tawo nga kinahanglan jud nga maningkamot ni ang kan mo panungod. o kining kantaha ako dinhi ipahinungod ay sa kining kuan sa umaabot o sa karon nga ni subscribe nako nya nag-view sa akong mga video sa akong YouTube channel nga The Amazing Blind nya inaot nga daghan pa mo view ani no mo ya palihog lang tawo kanyo share ani kay para sa ba nga kanabang kuan bitaw kanang ubay-ubay taon ato mga kuan ba ato mga followers inana ba so karon dili na kay nagutas-on basta kining kantahan naghulagway ni siya sa tao nga kinahanglan gid ta maningkamot di ay dili day babbag di ay nga kanang naatay apan sa lawas kuan di ay naa gid paagi ang Ginoo nga makakwarta nga makabuhi kita sa tong kagalingon sa tong pamilya ni ang kanta paminawa. Siya ng gitara nag-agad lang sa atong kapalaran kung ikaw sangkap sa kinaadman o manimpalad kini maoy iyong sa kinabuhitan may dalang nga gisubay may mga kasakit ug dunay kalipay ug kon mangandoy ta sa kalampusan o agita sa daghang mga pagsulay ang kinahanglan lang sa trabaho ko gihan ayaw itugot nga magsalig ka lang sa uban ay kinahanglan yun nga ikaw makabarog mabuhi sa kaugalingon mong panikamo may mga tao nga matinumanon mga maayong tambag dili paminawon dili mo lantaw sa ilang kaugmaon ang kinabuhi bahala nag-asa padulong ang kinahanglan lang sa trabaho ko gihan ayaw itugot nga magsalig ka lang sa uban kay kinahanglan yun na ikaw makabarog mabuhi sa kaugalingon mong panikamo
mabuhi sa kaugalingon mo, kaning kamo ang kinahanglan lang sa trabaho ko gihan. Ayaw itugot nga magsalig ka lang sa uban, kay kinahanglan yun na ikaw makabaro, mabuhi sa kaugalingon mong paningkamo, mabuhi sa kaugalingon mong paningkamo. Okay, daghang salamat o pasensya kayo mo sa kining usahing gitara mawa kay usaon nga usahay mo dahon na kung usuran dili magkanta magitara ay daghang salamat mga ka-amazing.